Mao ni ang explanations. Option A ang saktong gamiton dinhi or ang any. Ang any ug ang some mga noun quantifiers or mga words nga gamiton pang describe sa amount sa noun nga gipasabot. Ang noun dinhi nga need partneran og quantifier kining money. Usa ka uncount noun. Ang some og any parehong pwedeng magamit pares sa mga uncount o plural nouns, pero kung negative ang structure sa sentence, pareha aning verb nga don't have, any ang quantifier nga gamiton. Option B or kining much ang saktong gamiton pares sa noun nga progress dinhi. Parehong naghisgot og daghan nga amount ang much og many, pero ang many i-partner ni sa plural nouns. Ang much mao ni ang partner sa mga uncount nouns sama sa progress. Option A or less ang saktong ipares sa noun dinhi nga food. Ang less o fewer parehong pwedeng gamiton nga walay kuyog nga than kung magpasabot sila nga mas gamay nga amount sa noun nga gipasabot. Pareha aning oily food, mas gamay aning naandan nga amount sa oily food nga iyahang ginakaon. Pero ang fewer, ipares nato sa plural nouns, ug ang less ipares nato sa uncount nouns. Kining food, uncount noun ni siya, maong less ang saktong ipares niya. Option A ang saktong tubag dinhi, kining every. Although parehong gamiton ang every o each, kuyog ang singular nouns, sama sa customer, ang every mao'y gamiton kung naay mga adverbs nga sama sa nearly, virtually, almost, o uban pa, nga mo-emphasize nga ang kada individual noun nga gipasabot gi-consider as one whole or one group. Halos ang kada usa sa tanan customers. Option B ang saktong tubag dinhi or the. Kay usara maning countryside nga pasabot opposite sa city, meaning lugar nga dili syudad, bukiron nga lugar. Kung in general sense, nagbinugtong na siya, parehas sa bukid, syudad, or like earth, universe, etc. Butangan nato the to mean nga nag-inusara raning butanga in general nga pagkagamit. So maingon tag, the city, the country, the universe, the world, the earth, the sky, ug uban pa. Kay usa ra man gyud ni kaklase ang city opposite sa country. The universe, nagbinugtong ra man ni siya. The world, nag-inusara ra gyud ang atong world. The earth, usara siya. The sky, usara atong sky. Pero pwede nato ni silang ma-classify, mas-subcategorize, o kung atong i-classify from this general idea, pwede ta mo gamit og article nga unya sumpayan nato og specific na description. For example, a countryside with many waterfalls and bamboos. Maingon kag, I prefer to go to a countryside with many waterfalls and bamboos.